Ready na sila guys, si Manglakaw na. Balik na sa Manila, kami na po dani mabilin. Mingaw na pod. Dada nang ijang mga katropa. Katropa? Mingaw na may. Pag-amping ha. Magkaong dadaghanan. Ay, doon. Doon. Sa ano ni Ian. Mag-advance mo ha? Lagi. Sige, ang pagkuha ko ticket na. Sige yan rin makibaw. Pabaw lang ka na mo. Mag-chat-cha ka kadaat lang. Chat-cha ba? Exercise ako, naligon ka. Ha? Mag-chat ka. O, maligo. Maligo pud oh, maligo pud kada adlaw. Di kay magchatcha siya, di ni maligo. Noon sa dapat dunga na. Noon sa taong koy. Iwan ko lang sa'yo. Mag ano na ko update kung nasa airport. Ini rami kay ano ko. Mag-upload rami. Mingaw na pod ni. Back to normal. Tuig na pod. Back to normal. Back to normal. Pag-amping ha. Basig mo. Balo-balo ma. Ay, siguro na una og kon. Biyahe ra Ay, sa libaong tayo. Makitaan dito, maklaro dito kay daw na. Salamat. Camping mo. Ninginay lang. Kaog na ka na. Sige. Ha? Kaog na kay Kelek, balik na kay hindi na inana kami lang. Mudin maginanglan, magbalik natin. Tamutambok na ka. Tatambok ko. Babay na, ampeng. Camping mo. Camping mo ya. Ninginay lang. Hinay. Sige. Huwag na yung nabilin. Basig na yung nabilin. Oh, hindi ng mas tayo na eh. Mas. Kuya, alas. Ay, hindi na, dalas na mas. Hindi na. Ako, ano lang. Ako na lang isa. Ano ba tayo? Ano ba tayo? Abog yun eh. Dahil sakinan. Sa tindahan na lang ito, Anday. Ipigin niya sa iso bangko. Ninginay mo sirbato lagi. Adya sunon. Adya sunod ko na. Pwede yung sakit ng buhok eh. Parang nasa... Kuan mabot sa po din ang biyahe. Sa yung helmet na. Hindi siya makaulit pag gabi ko diyan. Ganito eh. Uli. Sige. Amping mo. Yeah, bye-bye, Ampeng! Para ko na nigiyan. Gibilin ni Kuya Willie. Tagaan miguan guys, buteng namin na nakadya na kanang baydas at bang ilaman na basta manakan na sila mga kaon mig buteng kaya tagan man ni lamini kay mapagipag tagak mingaw na mi guys, back to normal na. Ang huway ning balik si ate. Katungo ba ni dyan maigso na una na kay eskwela mag mga bata. Back to normal naman. Ay kahit na bit. Ay sakto niyo ah. Ah. Ano na pala? Le. Tubig.
Sirit turun. Silit magkakabutang luyan yung pa. Silit magkakabutang. Baka nang dua kitang kanin. Baka kita kanin nang dua. Ansa to? Ansa to? Parang si Raulo. Sinsayin nga dita kasabot. Tapon ni papagduho. Huwag na pa sa babaw na nakapao. Bayran man, palitin ba? Wala to na. Babaw na gatip. Nakatilaw lang ito. Lahing naman. Andoy, lahing ko. Hindi lang, hindi mo na sinag. Hindi mo gudi nga na magtibtib. Kilid na mo gudtibtibon. Hindi man tibuko ko nagkanat. Nagkisa kay tibuko ko magkanat ako kuha. Kilid na mo na tibtibon. Ano po buti? Ano ito? Hindi mo patambutan. Tugluan gani. Kilid na mo na tibtibon. Hindi man na tibuko kanat kuhaan. Di tibok ko, no? Dahil hindi. Tibtibi pa. Dahil na. Sus, maraming bisa galuwa, oy. Ha? Tibtibi pa gani. Dahil na gani. Mawan mo, oy. Natang panahon, guys, kulimlim madyo lang magdimuwan kay mabasa to sila sa ati. Dili kawan. Hinak, mga nanak ka diya. Kuparas na naman. Mahal ba siguro kuparas ron? Buti lang ko pa ito. Dapat mo ito. Grabing pamuwak sa bumbil dito. Pung agbuwak, maragbuki. Wait. Harap ang ka-cute. Tagijang buslot. Dugay ka dyan makangguwas sa tubig. Hindi na. Cute. Uy, mahilagtaran juga ka. Matang ni mama ng pikas. Iwi, pinuhon. Matang ni mama ng pikas. Ano mo yung dong? Ako yung pikas eh. Ay, ako yung sabaw. Lahing na rin. Lahing ka, langit-langit na na. Kutsara ko. Sugo-sugo sa ron kay bagat tagang puson. Huwag dugon tapuan tapang dugon. Kau. Ano ka mga basig dugon nga ramang ka? Tapuan man. Tapuan man. Gusto mo magsigirag lingkod. Kaya na kong nga. Dadi ko sa kabaso pa. Dadadari. Na guys, agbuteng. Nga tagbuteng. Kakaon na pod mi. Naganay man nakadiha. Malibre migbuteng. Katagaan mi. Mingaw na guys, lahi ninggi kantas kuan ba? Pagtapo, kaligri kadyo, ngarang gabiboy, nagmanglakaw na sus. Hara nang kamingaw, labi nagkanangasahay ra magkatapok-tapok ba? Naghuman sus, kinamingawan na. Ibalik mo lagi gyapong pitsil. Gamay ra yan. Ayan guys.
Kaon tagkuan guys, butong. Sa pangalok kala mo iya ha. Saan po magkaliha? Ay, majunikan nininggikan pas punuan na pamainit, diba? Namin din hinatap. Ang kulit ang buhol sa, ay, kulit ang buhol sa buhol, mamutong ka rin. At pag kulit ito, huwag ka pamutong. Ang saka. Hindi mo saka. Yung mga laki. Wala, narbaho. Lugit. Lugit na matamo to. Ang galing mo. Wala, pwede ko ba? Ano yung pakpak na lang ito? Lamaw na pa po ah. Nilamaw ni mo? Ito nang gibutang. Gatas. Gatas ug kram. Kami lang ini bukan ng biskuit. Kami itang biskuit. Hindi bugnaw. Dili. Kami hindi bugnaw. Ngayon pala batas tindang mama. Minaw na tabak to normal na kita. Oo. Wala. Nara ba din issues out one? Nag-anak rin dahil. Nag-anak rin dahil. Ang ganda. May buntag yun diha guys. Sama no kita. May buntag guys. Baka ang taglamaw. May buntag. Paglilit ko. Paglilit na kabal di ay. Morning guys. Morning. Mga ang taglamaw. Take klaro. Matawag sa mama. May klaro bay. Nanday mo diha. Talaga, labig ko na. Ipasa mo ka pa. Dapat ka niya baliwungan at nilabay. Kami sa tubig, ma? Tamis. Kami sa tubig guys. Nang ako kay butangan ako gatas gamay, ang asukal gamay. Daw. Maragya po tamis. Kamit niyo sa tubig. Lamin ni Imnan ka na bago pa dyan ipo. Baka nang pamainit eh. Mo ganit. Yung kain niyo ko sumila naman. Naglamaw niya ako ang. Sabi ko ganun naglamaw. Busog na. Hindi mo ni nga nila para di sila mabasak. Ganit. Pagkaligit na
Galigsik lang gamay. Okay na din kusog. Ikaw rin lamay dito sa baliungan pa? Nabulaga na po sa mamas video. Pwet laro. Pagbihirap ko yun namin.